Mga igsuon, nindot kaayo ang atong ebanghelyo, apil na sad sa atong unang pagbasa kay gipahinumduman tas Ginoo unsaon pagpuyo nining atong kinabuhi. Ang atong unang pagbasa nag-ingon nga si Abraham, isgutan ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma, wa gyud mausab ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo, ug ang pagtuo ni Abraham nga di gyud mamakak ang Ginoo, iya gyung tumanon ang iyang saad. Mao tong bisan pa og murag wa nay paglaom nga matuman pa ang saad sa Ginoo nga makaanak siya, sige lang yapon siya tuo, o kining maong pagtuo kuno maoy naghatag niya gahom aron mahimo siyang matarong sa atubangan sa Ginoo. Si Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang iyang gihisgutan duha ka klase sa taong dato, na kunoy dato sa iya lang kaugalingon nga sukdanan, na asay dato sa atubangan sa Ginoo. Lingi ay mong tupad, inadato ka. Lingi kining pagkadato ug anhita dinhi sa sukdanan sa kalibutan, purting kapuya ani kabuoton, kabuang na lang ta, ma-stress na lang ta, magkaaway na lang, magpinatyanay na lang, sama aning naggubat karon. Ngano man kay para mas kaugalingon ang kadato dinhi sa kalibutan, tigom og bahandi para sa kaugalingon. Mo nay dato, mo nang doon natay mga ranking sa mga billionaires, sa mga millionaires, sa mga thousanders, sa pamilain mga hundreders. Kana ba? Billionaires na ay billions, ang millionaires na ay millions, ang thousanders na ay thousands, ang hundreders na ay hundreds. Nasa ay pisoners, na piso lagi kwarta. Mao na, pero ang ato yung tigom yun, tigom mo na himo di adiri man nagsuon na nag-away na yan, ingon na ang usa ngadto ni Hesus, Lord, may magyug kay ka mo himog pamalandong, ingna raning akong maguwa nga bahinan ko katigayunan. Daghan na biyang nidool nako ana, Pader, adto aratong ako igsuon, Pader, husaya rami Pader, kay tigid mi magkasinabot aning pagbahin aning yuta nga gibilin sa among ginikanan namatay. Nako kamatay mo diha ay kun yung kasula-sula na inyo pa nang ibaligya, nga ipalit ninyo og slat, malipay pa ko. Maghusay-husay ta na magsigig lalis ana mga utlanan. Oh, lisod kayo. Hastang limos lalisan pa, mga buangon. Bitaw mga insurance sa ilang kuan, mga pensyon sa ilang ginikanan, hala lalis, away. Maunay mga pobre atubangan sa Ginoo. Kiniro mga dato nga mga nasod nga naggubat, pinatyanay to the max sa atubangan sa Ginoo, mga buang na sila. Huy buang, matod pa ni Kristo dire, sige kag tigom anang imong kwarta, pero sa mata sa Ginoo pobre ka, wa kay ikapresentar nga bahandi atubangan sa Ginoo. Kay kaning mga bahandi dinhi matod pa niya dire sa atong ebanghelyo, mahibilin ra gid na dinhi inig kamatay nato, bisag unsa patakadato, empty handed gyud ta inig lakaw nato padong sa lubnganan. Hilingi imong tupad ing na nahibaw ka, mamatay ra gyud ka. Ina mo na importante kayo, kay usahay ra ba maglimot-limot ana ato ginang tuyuon gina nato, di gina nato una-hunaon dahil patagdok-dok-dok-dok, simbako ay sus, mamatay ra gyud ka. Ako di man ko kamaon ang exorcism, ingon dayo na day mo rin ako, Pader,
i-exercise sa ning akong kuan, akong inahan or kaning akong anak kay mura man giyawaan pader ako dayong ingnon mamatay ra na ay lang nag ay na lang nag-ipa-exercise kay mamatay ra na siya. Ang una nimong dawaton nga mamatay ra ka. Sagdain ang yawa, di ka pakatulgon. Sigihan kag samok-samok, hadlok-hadlokon ka. Oy, ingnalan ang yawa, mamatay ra gyud ko. Ana. Nya kanang makadawat nga mamatay ra na siya, mao nay tawo nga mahimong relax. Mawagtang dayon ang yawa. Basta mudawat na kang mamatay ka, mawa day ng yawa. Kanang yawa nga naghatag ni mong sakit o mga kasakit, ingna mamatay ra gyud ko. Nigkamatay nako, ang importante ang akong relasyon sa Ginoo. Mawa day ng imong kasakit. Ako bitaw na problema ko ning atong mga slots dinhi, inigingon ako, mamatay ra gyud ko. Awa na, human na. Insa unyag mamatay ka nako. Ang simbahan total wa man nang igisod nako sa kong bulsa naam na sa simbahan. Bahalang sumsuoy wa nay makatiwas ani pader kanang kumbento imong gitukod so mamatay ka kinsay mo tiwas ana nako na wa man day mo pagtuos Ginoo nga mupili man ang Ginoo og mga labaw pamanggani nako tingali ang pilion sa Ginoo. Ang Ginoo man gyud mo imuhatag, di ba? God provides everything. Na, ikamatay na to, ay kabalaka na igasunod nimo. Si Abraham bitaw, namatay man si Abraham, pero daghan man kaayong puparihag pagtuo ni Abraham. San Vicente, perti na maghihinong daghana. Sila San Vicente, San Agustin, Mother Teresa, San Pedro Calungsod, San Roque, San Isidro, perti na noong daghana. Kay matod pa sa atong unang pagbasa, kining gimatarong sa Dios dili ra ni para ni Abraham, para sa di sa tanan nga motuo ni Hesus. Himuon sa tang matarong. Mao na siya importante. Muna kamong namalit din higslots. Congratulations. Gimatarong mo sa Ginoo kay ang inyong kwarta wa ninyo tiguma, at least ba portion of your money imong gihatag sa simbahan. Congratulations. Pero kamong wa gyud muhatag, sige lang paminaw diha nya, sige ampos Ginoo, Ginoo mudaghan ta ni akong kwarta, mudaghan ta ni akong kwarta. Di gyud mo mopalit og slot. Mga buang mo matud pas Ginoo. Hoy buang, sige kag pangandoy anang padaghan na imong kwarta nya, mamatay na kakarong gabi, kinsa may muhatag, kinsa pa may mopahimo sa ana. Di ba? Ilingi ako no imong tupad ina sa matas Ginoo buang ka ingna ko. Kinsa man ang buang sa matas Ginoo kana yung naa siyang hunahuna tigom eskwela kay aron gyud makakwarta. Hala, trabaho aron gyud makakwarta. Abroad kay tuad ditong dakong kwarta, biyahe lang na imong pamilya, imong mga anak kay kwarta gyud. Ang Ginoo na moingon nimo buang na unsa man day buhaton ang pagpaambit sa atong mga grasya, tanan gyud ipaambit nya. Kining tanan ato ning gibuhat dili gid ni para sa atong personal, para gid ni sa simbahan. Kay ini ka realize aning atong fundraising projects, mahimo man gid ni siyang kalambuan sa simbahan, kalambuan sa atong katilingban, mo may atong gidamgo aron sa mata sa Ginoo dili personal ang bahandi atong tigumon, kung dili communal, community, the community of the believers, ang simbahan. Muna may sila dato kay nang simbahan paderoy, dato lagi, pero ang tag-iya na dili usa ka tawo, the whole church nya himuon na siyang i-distribute ngadto sa mga kabos. Doon nalay panahon nga ang atong mga leader sa simbahan sama sad nako nga pare matintal mis kwarta mo na, imbis unta ang kwarta among i-distribute ngadto sa mga kabos, mahimo na hinoong personal namo nga asset
ang kwarta sa simbahan. And that is wrong. Mahimo sad mi anang mga buang. Ingnon sad mi sa Ginoo, buang kang paria ka, buang kang obispoha ka, buang kang santo papaha ka, nganong imo mananggi angkon nga imo nga iya mo na sa simbahan. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ang Ginoong Dios ni Israel kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Karong buntaga giduaw tas Ginoo o gipahinumduman. Ayaw mo paglalis, ayaw mo paggubat anang mga bahandi nga kalibutanon, paghinatagay noon mo, pagtinabangay mo, at imana ang mga nanginahanglan aron mahimo mong matarong sa atubangan sa Ginoo. Ang Ginoo miduaw nato matag adlaw, matag simba nato, nakigtagbo nato ang Ginoo. Yampo nato nga duaon sa untas Ginoo ang taga Russia, mga leader sa Russia o leader sa Ukraine, leader sa mga Hamas o leader sa mga Israel aron dili na nila padayonon kining gubat, pinatyanay, ginamitay og armas, gastog porting dagkuang kantidad sa kwarta aron patyon ang mga tao. Muratag mga buang, sige tagtigom og kwarta, human ang kwarta sa itong gigamit aron pagpatay sa mga nagtigom og kwarta. Sige tagtukod og mga dagko kayong edipisyo, ang kwarta sa ni bungkag niini karong mga edipisyo, pinaagi ni aning mga powerful kaayong mga missiles o mga bombs nga ilang gipangbutang, gipanghug dito ilang gigubatan. Muratag mga buang, kanabang buang bitaw tanawa ra gunang buang na siya'y tigomon unya human ilabay. Na siya'y panghipuson unya bungkagon. Buang. Na siya isulob nya human hubuon. Maglakaw. Og imong suloban hubuon. Nya imo sang hubuan isulob sad masuko sa imong hubuan. Buang ba? Di masabtan. Nasa ato din nga musimba unya manglibak lang yapon. Buang. Manindog na ta mga buotan.